Exodo Kapitulo 34. Si Moses mibalik sa bukid ang mga bag-ong papan nga bato. O si Jehovah miingon kang Moses, magsapsap ka og duruha ka papan nga bato ingon sa mga nahauna, og igasulat ko sa ibabaw ni anang mga papan ang mga pulong nga didto sa mga papan nga nahauna nga gibuak mo. 2. Ug mag-andam ka ugma sa buntag ug tumungas ka sa pagkabuntag sa bukid sa Sinai, ug didto umatubang ka kanako sa kinatumyan sa bukid. 3. Ug walay tawo nga magatungas uban kanimo, nitugutan ang bisan kinsang tawo nga hikit-an diha sa tibuok nga bukid, nitugutan ang mga karnero kun ang mga baka nga magapa-nibsib sa atubangan sa bukid. 4. Ug siya nagsapsap og duruha ka papan nga bato ingon sa nahauna, ug mibangon si Moses pagsayo sa buntag, ug mitungas siya haduo sa bukid sa Sinai ingon sa gisugo kaniya ni Jehovah. O gidala sa iyang kamot ang duruha ka papan nga bato. 4. 5. Ug si Jehovah mikanaog sa panganod, ug mitindog siya didto uban kaniya, ug nagmantala sa ngalan ni Jehovah. 6. Ug si Jehovah miagi sa iyang atubangan, ug nagmantala, si Jehovah, usa ka Dios nga maluluy-on, mapuanguron, mahinay sa pagkasuko, ug dako sa mahigugmaong kalulot ug kamatuoran. 7. Nagatipig sa mahigugmaong kalulot alang sa linibo-libo, og nagapasaylo sa pagkadautan og sa pagkamasukihon ug sa sala, ug nga sa walay bisan unsa nga paagi magapakamatarong sa dautan, nga nagaduaw sa pagkadautan sa mga amahan sa ibabaw sa mga anak, sa ibabaw sa ikatulo ug sa ibabaw sa ikaupat nga kaliwatan. 8. Og si Moses midali og miduko niya ang iyang ulo ngadto sa yuta ug misimba kaniya. 9. Og siya miingon, kung karon nakakaplag ako og kalumo sa imong mga mata, o Ginoo, o madto unta karon ang Ginoo, ginaampo ko kanimo sa taliwala namo, kay kini mao ang katawhan nga magahi og liog, ug pasayloa ang among pagkadautan ug ang among sala, ug dawata kami alang sa imong panulundon. 10. Ug siya miingon, ani akaron ako magabuhat og tugon sa atubangan sa tibuok mo nga katawhan, magabuhat ako og mga katingalahan kadtong wala mabuhat sa tibuok nga yuta ni sa bisan unsa nga nasod, ug ang tanan nga katawhan nga niini anaa ikaw sa taliwala makakita sa buhat ni Jehovah, kay kini mao gibutang nga makalilisa nga akong pagabuhaton kanimo. 11. Bantayan mo ang akong ginasugo kanimo niining adlaw. Ani akaron ako magapapahawa gikan sa atubangan mo sa Amorihanon, ug sa Kanaanhon, ug sa Hetihanon, ug sa Persihanon, ug sa Hebihanon, ug sa Jebosihanon. 12. Magmatngon ka sa imong kaugalingon, tingali magbuhat ka og pakigsaad uban sa mga pumuluyo sa yuta nga imong pagaadtuan, kay tingali kini mahimong bitik sa taliwala mo. 13. Apan kamo magagunob sa ilang mga halaran, ug magadugmo kamo sa ilang mga haligi, ug magapuril kamo sa ilang mga kalasangan. 14.
kay kamo dili magsimba sa lain nga mga Dios, kay si Jehova kinsa ngalan mao ang abughuan, mo'y usa ka Dios nga abughuan. 15. Tingali og magbuhat ikaw og pakigsaad uban sa mga pumuluyo sa yuta, ug sila maghimo sa pakiglawas sa pagsunod sa ilang mga Dios, ug magahalad sila sa ilang mga Dios, ug pagatawgon ka sa usa kanila, ug magakaon ka sa iyang halad. 16. Ug ikaw magadala sa ilang mga anak nga babayi ngadto sa imong mga anak nga lalaki, ug ang ilang mga anak nga babayi magpakighilawas sa pagsunod sa ilang mga Dios, ug ang imong mga anak nga lalaki magpakighilawas sa pagsunod sa ilang mga Dios. 17. Dili ka magbuhat alang kanimo og tinunaw nga mga Dios. 18. Ang fiesta sa mga tinapay nga walay levadora, pagabantayan mo. 7 ka adlaw magakaon ka sa tinapay nga walay levadora, ingon sa gisugo ko kanimo sa panahon nga gitagal sa bulan sa Abib, kay sa bulan sa Abib migula ka gikan sa Ehipto. 19. Ang tanan nga nagabukas sa taguangkan maako, ug ang tanan nga lalaki sa imong kahayupan ang mga panganay sa baka ug sa karnero. 20. Ug ang panganay sa usa ka asno pagatubson mo pinaagi sa usa ka nating karnero. Ug kung kini dili mo pagatubson, lungguan mo ang liog niini. Ang tanan nga panganay sa imong mga anak nga lalaki pagatubson, ug walay usa nga magpakita sa tubangan ko nga walay dala. 21. Unom ka adlaw magabuhat ka, apan sa ikapito ka adlaw mopahulay ka sa panahon sa pagdaro, og sa pag-ani mopahulay ka. 22. Ug magpasaulog ug magsaulog ka sa fiesta sa mga simana, bisan pa ang sa mga inunahan sa ani sa trego, ug sa fiesta sa pag-ani sa katapusan sa tuig. 23. Makatulo sa sulod sa tuig ang tanan mo nga lalaki magapakita sa tubangan sa Ginoong Jehova sa Dios sa Israel. 24. Kay ako magapapahawa sa mga nasod gikan sa imong atubangan, ug paglaparon ko ang imong mga utlanan, ug walay bisan kinsa nga tawo nga magapaninguha sa imong yuta kung ikaw motunga sa pagpakita sa atubangan ni Jehova nga imong Dios makatulo sa usa ka tuig. 25. Dili mo ihalad ang dugo sa akong halad uban sa tinapay nga may levadora. Dili usab ang halad sa fiesta sa Pasko. Mahabilin sukad sa gabii hangtod sa buntag. 26. Ang mga inunahan sa mga unang bunga sa imong yuta dadon mo sa balay ni Jehova nga imong Dios. Dili mo paglat-an ang nating kanding sa gata sa inahan niini. 27. Og si Jehova miingon kang Moses, isulat mo kini nga mga pulong, kay sumala sa kahulugan ni ining mga pulonga gihimo ko ang tugon uban kanimo ug uban sa Israel. 28. Og siya didto uban kang Jehova kap-atan kaadlaw ug kap-atan kagabii. Siya wala makakaon og tinapay ni makainom og tubig, og gisulat niya sa mga papan ang mga pulong sa tuig, ang napulo ka mga sugo. 29. Og nahitabo sa diha nga si Moses milugsong gikan sa bukid sa Sinai uban ang duruha ka papan sa pagpamatuod diha sa iyang kamot. Sa diha nga nagalugsong siya gikan sa bukid, si Moises wala manghibalo nga ang panit sa iyang nawong misilaw
tungod sa iyang pagpakigsulti kaniya. 30. Sa diha nga si Aaron ug ang tanan nga mga anak sa Israel nakakita kang Moses, ani akaron ang panit sa iyang nawong misilaw, ug nangahadok sila sa pagduol kaniya. 31. O si Moses nagtawag kanila, o si Aaron ug ang tanan nga mga pangulo sa katilingban may balik ngadto kaniya, ug si Moses nagsulti kanila. 32. Ug unya ang tanan nga mga anak sa Israel na nagpanuol ug siya naghatag kanila og ingon nga sugo sa tanan nga mga butang nga giingon kaniya ni Jehova didto sa bukid sa Sinai. 33. Og sa diha nga si Moses nakahuman na sa pagsulti kanila, nagbutang siya og usa ka pandong sa iyang nawong. 34. Apan sa diha nga si Moses miadto sa atubangan ni Jehova sa pagpakigsulti uban kaniya, gikuha niya ang pandong hangtod nga nakapahawa siya ug mipahawa siya ug nakigsulti sa mga anak sa Israel mahitungod nga atong gisugo kaniya. 35. Ug ang mga anak sa Israel nakakita sa nawong ni Moses nga ang panit sa nawong ni Moses misilaw, ug si Moses mibutang pag-usab sa tabon sa iyang nawong hangtod nga misulod siya sa pakigsulti uban kaniya.